Yeah. May gabi sa tanan ng mga kaigsuonan nato sa virtual, sa Ladder to Heaven family ug sa mga nagsubaybay ka nato sa YouTube. Okay, ani anasab kita sa itong programa, pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay kung walay pagtuon, walay kahibalo. Ug kung walay kahibalo, mahimong malaglag ang tao kay diha sa kahibalo ang tao makabaton o kasibot kung saon niya sa pagkinabuhi nga matarong ug makapahimuot sa Ginoo. Amen. So pasensya mo sa ko ang tingog kay mura og nibalik pagkaulit tao. Apan sa dili pa ko magwali ato asang paminawan ang kanta ni Louie. Nag-andam kag kanta we. Kay kung nag-andam kag kanta. Okay. Hanggang Louie mo to mo saba ang kuan. Yang gitrabahoan. Okay. Salamat sa makausap pa mayong gabi sa tanan nga subscribers na to. May the Lord bless you and keep you. Ug ang Ginoong Dios magahatag ka nato og kalig-on. Taliwala ni ining panahon nga usahay init kayo, usahay kayo tag-ulan. Na munang usahay ubuhon o nga usahay sipunon. Apan dili man na siya mo ay makapugong sa ato ang pagpagamit sa Ginoo. Amen. Sablihan nato atong Biblia sa Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Sir not for I am with you. Okay, ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Okay. Kini nga saad sa Ginoo para ni sa mga tao nga naay relasyon sa Ginoo. Pinili nga katawhan sa Dios. Kay ang pinili sa Ginoo nga katawhan, siya mismo mangitag pamaagi nga makabaton og relasyon kinud kanila. Muna nga pasalamat ta sa Ginoo nga nakailat ta Ginoo buti pasabot. Pinili ta sa Ginoo. Ingon ang Dios sa John chapter 15 verse 16, dili kamo mo'y nagpili nako, ako mo'y nagpili ninyo para kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. So atong isgutan karong gabi nga walay pagsulay, ang pulong walay pagsulay nga dili makaya. Kitang tanan, walay pagsulay nga dili makaya. Walay pagsulay nga dili makaya. Ina imong kaugalingon, pikpik kay imong kaugalingon. Walay pagsulay nga dili makaya. Walay pagsulay nga dili makaya. Kung naa kay kauban di sa imong balay, ingna pikpik ka. Walay pagsulay nga dili makaya. Walay pagsulay. Amen. No, kaning pagsulay mao ning usa ka sitwasyon nga niabot sa tao nga usahay dili masabot, usahay dili niya gusto, apan gitugot sa Dios nga moabot aron ang iyahang katuyuan mahitabo. Subo nako, ang pagsulay usa ka pangitabo sa kinabuhi sa tao, usa ka sitwasyon nga usahay dili ta ganahan. Usahay magapangutana ta. Usahay dili na to masabtan. Apan gitugot kini sa Dios nga manghitabo aron matuman ang iyahang katuyuan. Okay? So ang pagsulay mauna asiyay gigamit sa Ginoo para ang katuyuan niya madayag. Muna ingon siya bulahan kadtong mubarog taliwala sa mga pagsulay. Kay sa ilahang pagdaog makadawat sila sa ganti nga gitagana sa Dios ni adtong mga nahigugma kaniya. Kinsabay nahigugma sa Ginoo miyog amen. Kamo nga naa sa YouTube, nahigugma bata sa Ginoo. Kamo nga nagasubaybay sa Ladder to Heaven TV, naa ba kay relasyon sa Ginoo, personal relationship nga sa Ginoo. Kay unsa may katuyuan pastor
sa Ginoo nganong giabot ang mga pagsulay sa kinabuhi. Number 1, aron malig-on ang imong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Unsay katuyuan? Number 1, aron malig-on ang imong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. So pwede na to gamiton kini nga pananglitanan. Kanang maghimo gani ta og magkural gani ta kanang kural gani nga inato. O kanang kural nga kahoy ang kuan ba? Kahoy ang puste. Diba? Kung magkural tag kahoy ang puste, imuha mangyud na siyang iugbok og lalom para dili siya dali matumba. So sa matag ugbok sa tao, kung tan-aw nimo ng tao nga nagkural, nigugbok niya anang iyahang punuan sa kahoy, iyahan ng gangi-gangion. Iugbok gangi-gangion, iugbok gangi-gangion. Okay, unsay purpose anang iyang gangi-gangi o anang iyang lisod ko og explain sa inyo ha, makasabot ba mo anang gangi-gangi. Na iyang uyugon ba? Uyugon niya para mahibaw-an niya nga lalom na ba, ligon ba, magkakaya ba, bisan pagsandigan og tao. Kay basig sandigan og iro, matumba. Muna nga kinahanglan nga, ibagdak, uyugon, ibagdak, uyugon, ibagdak, uyugon, hangtod nga moabot ang panahon nga dili na siya mahuyog. Mahimo gyapong sabton nato ni nga sanglitanan. Ang usa ka engineer, kung magtukod siya og kanang building, ang kalalom sa iyahang pundasyon maunay maghatag kalig-on sa iyahang building at tukuron. So kining pagsulay gitugot sa Ginoo aron malig-on ta, malig-on ang atong pagsalig, malig-on ang atong pagtuo. Kung ang usa ka Kristohanon walay pagsulay, dili siya tinuod nga Kristohanon. Di paminaw mo ha? Kung ang usa ka Kristohanon walay pagsulay, ang uban moingon nga ayahay unta ning walay pagsulay no. Sa ato pa dili ka tinuod nga Kristohanon. Kay ang Kristohanon sulayon gayon. Now unsa man ang pagsulay pod, daghan gamay. Ingon ang Biblia, daghan ang kalisdanan nga agion sa matarong. Amen. Apa na nakanindot ingon siya, luwason ta sa Ginoo ni anang tanan. So dili di ay gamay atong pagsulay. Daghan di ay siya. Muna ingon siya, consider it pure joy if you face trials of many kinds. So dili di ay tangay mag-uul mahadlok kung daghan tag pagsulay kay kana proseso sa Dios para paglig-on sa atong pagtuo o pagsalig. So pangutanon nato atong kaugalingon. Napatay pagsalig sa Ginoo wala. Ngunta, naa. Unsa siya kadako? Unsa siya kalig-on? So dili nato masulti nga lig-on ang atong pagsalig sa Ginoo kung walay pagsulay. Kung walay sirkumstansya, kung walay kahimtang nga makapa kanang shake sa atong pagsulay, sa atong pagsalig o sa atong pagtuo sa iya. Managlahi-lahi lang ang level sa pagsulay nga ato ang agion. Pero ang purpose ana isa lang. Makabaton tag kalig-on sa pagtuo o makabaton tag pagsalig sa Ginoo. Number 2, nga katuyuan, purpose sa pagsulay. Aron masinati nato ang kagahom sa Dios. Dili nato masinati nga ang Ginoo mag-ayo dong kung wala tay balatian. Dili nato masinati ang Ginoo nga ang Ginoong di ay mag-provide kung wala ta sa kalisdanan o kalisod. Kung saan man nimo pagkahibalo nga ang Ginoo nag-provide kung wala kay panginahanglanon. Mabitaw nga si Abraham samtang gisugo siya sa Ginoo sa paghalad sa iyang anak. Si Isaac natingala siya, ingon siya, "Pa, ana siya, nanay sugnod, nanay kalayo, apan asa man ang atong ihalad nga karnero?" Kaya wala man kabalo si Isaac na siya ihalad. Si Abraham rin na kaibalo. Ug matud pa ni Abraham, ingon siya, "The Lord's provide."
Sareng ang mga Israelita gikan sa Egypt padulong sa Kanaan. The Lord's provide. Ang mana nga gikan sa langit gipaulan sa Ginoo sa mga Israelita para na sila makaon samtang nagbakta sila sa disyerto, sa kamingawan. So ang Ginoo di ay mag-provide. Unsaon man nato pagkaibalo nga mag-provide siya kung wala tay panginahanglanon. Unsaon man nato pagkaibalo nga ang Ginoo solusyon sa problema kung wala tay problema. Unsaon nato pagkahibalo nga ang Ginoo di ay atong dalangpanan panahon sa bagyo kung walay bagyo. Amen. Nasabtan na to. So inara ka simple. Inara ka sayon ang balanse. Kung naay problema, naay solusyon. Nganong naay testing sa estudyante, pagsukod sa iyang kahibalo, pagsukod sa iyang natun-an, kung tinuod ba siyang nagkat-on o wala. Inana gyapon sa Ginoo. Iyatang sulayon kung nakakat-on ba ta o wala, o naabatay development o wala. Muna nga ang ikaduha nga purpose sa pagsulay aron masinati nato ang kagahom sa Ginoo. Amen. Kataganta mong isa ka pananglitanan. Kinsa ba nakakita sa inyo og langgam? Amen. Kita pa mong langgam nga nag-eskwela wala? Kinsa nagtudlo sa langgam sa pagbasa sa panahon? Kinsa nagtudlo sa langgam sa oras nga ting gawas sa ulod? Kinsa nagtudlo sa langgam sa pagbaton og instinct nga naay kalaban, naay motukob sa ilaha? Wala. Ang Ginoo mo nagbutang sa ila. Wala nagtudlo. Gibutangan sila sa Ginoo ana daan para makasurvive sila. Kita usab gitagaan ta sa Ginoo ni ana ng instinct. Kaalam para makasurvive. Pero tungod kay ang kaalam dili makapalabang kanimo dito sa impierno padulong dito sa kinabuhing dayon. Ang wisdom dili mahimong makatabang ka nato nga makasulod to sa gingarian sa langit. So ang Ginoo nagdugang sa tuwa og pagtuo. Amen. Amen. Nagdugang siya sa tuwa pagtuo. Munang dili ka kakita nga nailanggam manimba. Naisimbahan sa langgam, naipastro sa langgam. Usa ka ka-aligri no kung ang langgam na pastor. Unsa ka aligri kung ang simbahan na ay simbahan. Pero kay balo ka, bisan wala sila simbahan, na sila devotional. Bisan wala sila simbahan, na sila prayer meeting. Magtapok silang daan. Unya ang nakanindot sa langgam, na sila identity. Dili sila patakag sagol, bisan pagkaparehas na sila langgam, dili sila patakag sagol. Inana unta ang Kristohanon, na siya identity. Makitaon na ang kalainan sa nangalagad o wala nangalagad kung maghisguta og espirituhanong butang. Muna ka na nga pagsulay, gitugot sa Ginoon Dios para mamulda ta. Mulutaw ang tinuod natong pagkakristohanon. Mulutaw ang tinuod natong pagka-anak sa Ginoo. Ang nakanindot lang mo ni siya. Ang nakanindot kay sa tanang pagsulay nga atong agion. Munang natay pagsalig, natay pagtuon, natay kana bang kalinaw taliwala sa kaguliyan. Kalipay taliwala sa kagulanan. Kaya nakanindot kung naata sa Ginoo, inigabot sa tanang pagsulay, naay saad ang Dios. Munang ingon siya sa Isaiah chapter 41 verse 10, ingon siya, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Mahadlok mong yun ta.
Amen. Labi na kung wala tay kwarta, daghang bayro nun. Dahil balatian. Mahadlok ta, kung naay sakit nga delikado, mahadlok ta. Kung naay bagyo niya, kay balo ka nga imong balay, payag. Mabito kung magbagyo diri sa mua. Ang orang pasagdahan. Ingon ko, kung luparon atong atop, di bitaw ni ato. Nga naman. Kay dili man makatabang ang kahadlok. Example, kung mahadlok ka, masulbad imong problema. Ang pagkahadlok, dili makatabang sa tao sa pagkabot sa maayong tumong sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Ang pagkahadlok, dili makatabang sa tao sa pagsabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Nasabtan na to? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Ayaw kahadlok. Bisan pagdaghan kag problema, bisan pagdaghan kag pagsulay, bisan paggrabe na imong pagsulay, bisan pagdili na nimo makaya imong pagsulay, ayaw kahadlok. Kay ngano man pastor, ingon siya, kay mag-uban ako kanimo. Amen. Wa mo kabantay sa kabata nga kung magdalugdog ug magkilat o kung ngit-ngit mo gakusya sa iyang mama. Unya murabag ang iyang mama murag gamahanan pa kay sa dalugdog ug sa kilat. Nganong makabaton man siya og kumpiyansa og kasiguraduhan kay ang iyang hunahuna iyang mama mas dako sa iya. Naa siya gi saligan. Okay? Ingon siya, mag-uban ako kanimo. Ayaw kahadlok. So kung unsa man ang pagsulay nga ato karong giatubang, balatian man, kawadon man, o unsa pa man, ayaw kahadlok. Muna akong ginasulti sa tanang pagsulay nga akong giagian. Naay gaan, naay bugat, naay printing bugata. Pero isa lang ang akong solusyon. Ang pagbaton o pagsalig o paglaom diha sa Ginoo. Kay matod pa ni David, Ginoo kinsa may among lauman diri sa yuta? Ikaw lang. O kinsa may among lauman dito sa langit? Ikaw ra gihapon. Sa yuta o sa langit, ang atong paglaom ang Ginoo ra. Amen. Amen. Ikaw naaba kay kalauman diha sa Ginoo? Muna ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ingon si ayaw kabalaka. Mabalaka man ta. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Wow. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Ang buot ipasabot, ako ang imong dalangpanan, ako ang imong mangluluwas, ako ang imong amahan, ako ang imong panalipod, ako ang solusyon, ako ang mag-ayo, ako ang tanan. Muna nangot ingon si kanang Moses, Lord, unsa may akong isulti kung mangutana sila kinsay imong pangalan? Ingon ang Ginoo, ingna sila kung mangutana sila. Ako mao ako. I am who I am. I am your everything. The Lord is our everything. Amen. Amen. I am. Siya ang atong dalangpanan, mo bitaw nay awit, you are my hiding place. I am who I am. Siya ang atong dalangpanan, siya ang tanan. Ayaw kabalaka kay ako ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw. Ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. So kini nga saad sa Ginoo, mahimong mag-activate ni sa atoa pinaagi sa pagtuo. Pakaron pananglitan kung gisultihan ta mo niini, nya wala may pagtuo sa Ginoo, inig-abot sa inyo ang pagsulay, wala kay ngano man.
Wala, dili man ta mo tuo. O kulang man ang atong pagtuo diha sa Ginoo. So unsay angay natong buhaton? Unsay angay natong gunitan? Okay, gunitan nato ang pulong sa Ginoo. Unsay angay natong buhaton? Gakson nato ang Ginoo. Kitang tanan, gakson nato ang Ginoo. Sulito ang Ginoo. Nganong gakson man? Abi nimo, kana bitong daghang tag problema. Kanang dili nakakasabot sa mong kinabuhi ba? Nga murag ikaw na lang isa. Murag wala kay masangpit. Wala gani kay masangpit, wala kay maduulan. Na here comes na tao nga maingon sa imong kaya nimo ng tanan. Di ba? Inigakos nimo siya, iagulhol nimo ang tanan, i-board out nimo ang problema ba? Munay gusto sa Ginoo. Nga gakson nato siya, ihilak ug isulti nato ang tanang problema nato sa iya. Mo nang dili kahilak ang tao kung walay problema. Apan kung naa siya dagko nga problema, dali ra siya kahilak. Kay ana nga panahon gikinahanglan niya ang Ginoo. Amen ba? Amen. Ana nga panahon mabati niya. Unsa ang Ginoo nga mag-atiman sa iya. So kung naata sa Ginoo, walay pagsulay nga dili makaya. Kung kauban nato ang Dios, walay magsulay nga dili makaya. Ingon ang Biblia, who can be against us if God is with us? Sige, saltihin imong kaugalingon. Ina, who can be against you if God is with you? Manang bakso na to ang Dios. Tuuhan na to ang iyang gisulti. O dili ta mo biya sa iya. Bisag unsay manghitabo. Kay kung mubiya ta sa Ginoo, wala man gyapon tay mahimo. Kung magpalayo ta sa Ginoo, wala tay mahimo. Apan kumuduol ta sa Ginoo, mugakos ta sa Ginoo, muhilag ta sa Ginoo, muampo ta, magpakitabang ta, musangpit ta niya, matod pa niya, sangpita ako ug ipakita ko kanimo ang dagko ug kahibulungang mga butang nga wala pa nimo masayri sukad-sukad. Call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things. Jeremiah 30. Amen. Jeremiah chapter 33 verse 3. Munang ingon ang Ginoong Dios, inigsangpit nato, ingon siya sa Jeremiah chapter 29 verse 13. When you seek me, you will find me. When you seek me with all your heart. So ato ang buhaton, ang Ginoo atong pangitaon kinasing-kasing nga pagpangita. I hope nga natin nasabtan kung na-bless mo nini nga mensahe kamo sa YouTube. Please like, share, and subscribe this channel and share this video to others aron usab sila mahimong mapanalanginan. Lord, I release your grace and blessing upon all the viewers all over the world who's watching us. I declare and I decree your grace and your mercy be upon these people, O God, sa tanan naga-subscribe, sa tanan naga-tanaw, sa tanan viewers nga naay problema, naay mga pagsulay nga giatubang. Nag-ingon ka, Lord, walay pagsulay nga dili makaya. Do not fear not, for I am with you. Do not be afraid. Ingon ka, Lord. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Lord, guniti mi, liguna mi. Ayuuni mo ang tanang nagbalatian. Liguno nimo ang tanang nagkaluya. Lipayo nimo ang tanang nakasna sa kagulanan. Ulabaw sa tanan. Luwason nimo ang tanan. Ginoong Dios ngadto sa linaw, ikalayo. I proclaim and I decree it in Jesus' name.
Amen and amen. God bless you. Ug maayong gabi sa tanan. Amen.